Gikapoy na baka sa utang? Dili ikaw ra. Apan dili sab kinahanglan magpabilin diha. Ang Biblia adunay klaro nga giingon bahin niini. Sa Psalms 37:21 giingon, ang dautan manghulam nga dili mo bayad, apan matarong maghatag nga walay pagduha-duha. Og sa Proverbs 22:7, ang pobre gimanduan sa dato, og ang nanghulam ulipon sa nagpahulam. Ang utang dili lang kwarta, isyu ni sa espiritu. Kakuha kini sa imuhang kalipay, kagawasan, o kasing-kasing sa paghatag. Ang utang magpabilin, nagdala kini og kabalaka, pagpanika sa kaugalingon, ug usahay, bakak. Sama ni Haring Saul na wala nakahulat, tungod sa kakulba na palayo siya sa kabubuton sa Ginoo. Ug ang labing makalilisang, mahimong bugat ang imong kasing-kasing, di na ka makadungog sa Espiritu Santo. Apan na ay mayong balita, una, paghinulsol, balik sa Ginoo. Ikaduha, paghatag sa ikapulo ug halad. Salig sa iya sa imuhang panalapi. Ikatulo, pagawa sa utang, hinay-hinay bayari, apan kanunay. Ikaupat, kat-uni ang kalainan sa pag-save o paggasto. Kalima, dugangi ang imuhang kita or income. Gamiton ang gasa nga gihatag sa Ginoo kanimo. Higala, ang utang dili mao ang imuhang kapalaran. Pumili sa pagkamatinumanon, pumili sa kagawasan. Sugdi karon, usa ka pag-ampo, usa ka bayad, usa sa lakang. I-share kini sa imong kaila nga nanghinanglan ug kagawasan sa utang. Magtinabangay ta sa paglakaw sa kalinaw sa Ginoo. Kini si Ray Cadete, your financial advisor.